Guys, ang pagumangkon mo hilak na guys. So atong tarungan ni o kuntsaba no. Tito Jote guys, Tito Jote. Ako ang monster monster ko, monster. Ikaw ha, sige kag hilak ha. Promise nga di ta mo hilak no. No, di na ta mo hilak no. No. No, sama na. Bigay sa ni Big. Teddy. Anong Teddy may pangalan ni? Vera. Ay, dali, wak pa ka ni-bless ni Tito. Ay, mas ganihara ka dali, wak ka ni-bless. Wak ka ni-hug ni Tito, wak ka ni-hug, nakalimot kag-hug. Anong kaibaw man kang na stick o da, imo dahil nakitaan? Itodlo, asang stick o di gibutang? Itodlo, asa man? Diha? Kilig? Si Magnus, atong tagag-stick o di? Di. Ano man? Nana. Ida na nauno. Di na makauno. Si Zuko na lamang. Di po. Ay, Po. si Ninong MM na lamang ang taga ano. Di. Ay, kung ano naman tayo, nag-birthday ni mo. Mali, mag-swim ta sa dagat sa inyong likod sabay. Di po. Di ka katigo mo swim? Nantan man ko kinina. Ay, gano'n. Di ka pwede di. Ay, uy. Ilanat bito. Palit naman tausik ko. Mumpalit at nag-stick ko karon? Ay, tanaw tayo YouTube dali bi. Dali, tanaw tayo YouTube. Oo, ganito ko na stick ko. Ay, tawagan to yung stick ko, dali. Tawagan to yung stick ko. O, sa color sa mo stick ko, green o blue? Pink. Stick ko. Stick ko nga pink. Kini? Mo ane? Stick ko. Snack. Adara. Kini? Ay, sige. Tawag taron. Dali ha. Hello, stick o. Palit me o kuan. Stick o kuno ka ng pink. Ah! Pink, mo pink? Pink. Napa mo pink? Uwa na sila pink ko no. Masaya mo ha? Yellow naman. Yellow na tayo stick o yellow? Hello? Na yellow nga stick o? Uy! Gipalit na? Gipalit na ko ng kili. Green naman. Green na lamang, green. Wa pa kuno kahimo green nga stick o. Imo. Ang palit naman. Wa. Ta. Kaya dali, tawagan to usab eh. Ang sa'yo mga pink, green. Brown. Palit ka? Pila ka bok palito nimo? Usara ka bok? Gay ko. O, di man ni makuha ki picture ni. Di man ni picture man na picture. Kuha ko no. Dali lagi na makuha ki picture ni. Asa inyong dogi sa una? Ha? Wow. Ay, dali, ay, siya mo kami, dali. Nawa lagi. Inawa lagi. Agay, sanina, sanina. Tipot. Ah, Kanang Ay. stick ko naman. ha? Stick ko. Stick ko na. Ani chicken dito, kuha na tong itog sa chicken, katong eggs nila ba? Ato iluto ang eggs nila? No. Kaya wala sila egg. Pila man to gihatag na to? Ang chicken ba? Awa be, dali be, nakoy magic be, nakoy kini ha. Atong walaon ni ha. Ah. Nakabutang. Piyong be, piyong. Kay magic ni. Magic. Oh, asa naman to? Asara? Wow. Oh, asa naman? Asa naman to be? Piyong be, piyong. Ana, piyong. Asa naman to? Oh? Magic, ganapa kag magic din ha? Ha? Ganito ko. Barbie doll. Kahit kang Barbie doll? Ko. Ha? Tipot sa. Ay, stick o dali. Palagi, magpalit tag stick o. Anak katason o. Anak, mahurot na nimo di. Mahurot nimo?
Para way limbong hong ibutang dire. Hong ibutang dire ana na ho. Para way limbong. Okay ha. Kaganahan og Barbie. Di kanang stick ko. Stick or dud imo ha. Dili kaganahan og lollipop. Di kanang stick ko. Cake na lamang cake. Tepot! Ha? Tepot! Pijong. Asaman be. Asaman. Ihin ko bawa man. Galing oy, galing oy. Apir sabi, galing oy. Basta way mo hilak ha. Pili ha, pili. Pili ha. Pili ha. Asaman. Magic. Nawa. Pijong. Diri, pakita sa kamera. Pakita diri. Diri. Pijong. Kaya ang magic na ho. Ang magic sa imong tito. Mata. Asaman. Oh, naraman lagi. Nga nawa man ang ganiha. Asaman ang gikan. Ha? Asa? Gago! Ha? Be, ikaw magic be. Kung katigo ka mo magic be. Guys, i-close na ang eyes. Diya mawa na. Sige ha. Close ang eyes, oh. Tingnan kung open ha. Open na, di pa. Open na, di pa. Sige. Tarungan na mo magic ha. Open na, di pa. Open ako? Oh. Asa man? Wala man na ginawa na eh. Galing na. Ay, maragi ilad. Mo lang. So, what's up guys? So, thank you for watching and shout out ko kay George Garpa, kay Tos Garps, o kay Sky Maag. So, thanks guys and please subscribe.